diri sa City Hall atong ibuto sa pagka-board member sa Segundo Distrito, numero 2 sa Baluta, Matinabangon, Masaligan, Makigtambayayong sa Kalambuan, matinudanon sa pagserbisyo. 7th term Municipal Councilor sa City Hall, siya ang atong paglaom, Romel Umandam Dimagnaong. Good member Romel Dimagnaong na kita, numero 2 sa atong baluta. Mauni ang kandidatong atinudan ay mo serbisyo, Romel Umandam Dimagnaong pagka-board member iboto. Romel Umandam Dimagnaong na ang atong butuhan, matinabangon og sa katawan nagmahal. Ug galirang pangitaon kung naay kinahanglanon ang pagtabang sa kabus, siguradong maunahon ato nang nasuwayan sa niaging termino. Romel Umandam Dimagnaong buutan nga pagkatao, diri sa Sikihor ato na siyang ibuto. Ipadayon ang nasugan nga nindot nga serbisyo. Ang problema sa katawan kaya niyang sulbaron, sa konkretong solusyon inubanan sa aksyon. Diri sa Sikihor ato nang isiguro, Romel Umandam Dimagnaong mao ang atong iboto. Good member Romel Dimagnaong na kita, numero 2 sa atong baluta. Mauni ang kandidatong atinudan ay mo serbisyo, Romel Umandam Dimagnaong pagka-board member iboto. Dili nato hikalimtan o mag-book street ang tanan, kaysa team GGT siguradong kalambuan. Sikihor kay mo asenso, kay nindot ilang proyekto, malipay ang mga tao kay daghan nagtrabaho. Romel Umandam Dimagnaong na ang atong padagon, nasaksihan sa mga tao kung unsa ka matinabangon. Makabus man umadato, wala gyud siya ipilion. Pagserbisyo sa katawan mao ang iyang tumong, kasaligan sa katawan ug amigo sa tanan. Di mo bati og kakapoy, serbisyohan ng tanan. Maayo siya nga tao, maduulan sa mga tao, tinuuray nga serbisyo. Sikihor kay mo asenso, member Romel Dimagnaong na kita, numero 2 sa atong baluta. Mauni ang kandidatong atinudan ay mo serbisyo, Romel Umandam Dimagnaong pagka-board member iboto. Romel Umandam Dimagnaong na ang atong butuhan, matinabangon og sa katawan nagmahal. Ug galirang pangitaon kung naay kinahanglanon ang pagtabang sa kabus, siguradong nga unahon. Isag-asa pa sa bukid kaya niyang tangason, makigistorya sa mga pobre para problema solbaron. Dugihan nga pagkatao ug una sa serbisyo, Romel Umandam Dimagnaong pagka-board member iboto. Ang iyahang pag-alagad ato nang nasuwayan, kaduulan sa katawan o paborito sa tanan. Sigurado ang progreso diri sa Sikihor, Romel Umandam Dimagnaong maoy dalan sa pagbago. Member Romel Dimagnaong na kita, numero 2 sa atong baluta. Mauni ang kandidatong atinudan ay mo serbisyo, Romel Umandam Dimagnaong pagka-board member iboto. Romel Umandam Dimagnaong na ang atong butuhan, matinabangon og sa katawan nagmahal. Ug galirang pangitaon kung naay kinahanglanon ang pagtabang sa kabus, siguradong nga unahon. Mga katawhan, diri sa Sikihor atong iboto sa pagka-board member sa Segundo Distrito, Romel Umandam Dimagnaong ayaw kalimti karong umaabot eleksyon. Numero 2 sa atong baluta sa Kalambuan, siya ang atong paglaom, board member Romel Umandam Dimagnaong. Member Romel Dimagnaong na kita, numero 2 sa atong baluta. Mauni ang kandidatong atinudan ay mo serbisyo, Romel Umandam Dimagnaong pagka-board member iboto. Member Romel Dimagnaong na
umandam di magnaong